Kun ako ang pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo kilak, bulawan. Sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa. Sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pag-ihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan na hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Everybody, okay, and yan sabihin mo lagad si Kagina Trifon Morales, and then my partner sa mga kurundari si Raditate. Asap kita, always say a prayer, not asap as soon as possible. Pagdili, always say a prayer. But the most important, prayer gig. Salamat kay Lord sa maghihatag ka na mong grasya. Unos tanag. Salamat kayo sa pagligon sa mga panlawas sa mga nauna. Thank you, Lord. Okay. Bueno, suwatan po ka itong hatagan o pagdagad. Pinadaha kini sa usa ka lalaki na mapatago lang sa ngan nga luloy. Kinikibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender si Luloy. Problema bahin is kong asawa nga kusuke bantay na ko eh. Kaya lagi kami ko nung mga lalaki lagi ko no makakitang puting dugan, puting paa, madani ko no dayon. So aron ninyo yung masabtan ako sugilano no. E nanion ako pagsugod ang tanan ha. Labihan kong konsumisyon na niining akong naasawa. Tungod kay batan-on o gwapa o ang lawas labihan pagsiksiya. Bisag kami kinasal na giulitawhan o gihapon siya. Gibwisit yun ako ning kinabuhiya. Siya usa ka hostess, ako usa ka jobless. Usa dili ko siya kapugnan nga mo trabaho sa nightclub o diskuhan. Wala taon ko'y mahimo, ako na lang siyang gitugutan. Ako nahimong pobring siya peron lamang. Dili taon kong makalihok, bisan ang dughan ko nagahuot, nahadluksad ako nga hinganlan unyag bastos. Kaayong ipanuntok, miutong na lang ako sa kalagot. Kay ang misis ko gigakos-gakos, gisigihan ko ot. Mipungko na lang ako ng bagot-bot, mga ngabil na minti sa kalagot. Ditos mangit-ngit nga suok, kitabangan putulatas lamok. Sa balay ang papel ko, labandiro, kusinero, nag-antos ning kaminyong konsumido. Ole! Ito ko asawa eh. Ay, pastilan. Uy, kinsam nung hay-hay mo silingan puti kayo. Karon mo kita niya da. Kinsa nang kitanaw ni mo diha Luloy? Ako aran, ananaday kadaday, wa ko kabantay na. Kinsa nang kitanaw ni mo diha kanang payan ng hay-hay ha? Patakam lang ka oy. Ilom diha ay, kailan na kay ko ni mo Luloy? Butakal pa kas ng butakal. Yan sige gabal dili. Mao na diha. So ka taka. Ay ragudan na day bida sa di butakal. Kinsa lagi kitanaw ni mo diha? Kanong punuas mangga ko tanawa day. Punuas mangga day, punuas mangga. Ay sige ko gadalan kaldero taon no sa wag. Nganong mo ingon man ka nga punuan sa mangga nga di mo na punuas mangga parawa ka? Unsa na ha? Naunsa ba ka eh? Ibuta na kaldero bi, ako ra nagiklaro mayo kung punuan pa sa mangga.
Di man di ay. Bayabas mo rin. Ibutan ng kaliro. Bayabas day. Ay, dapat pag yung lagi ka pero may bit-bit kaliro. Ibutan mo sa sige, magkapakapak ka na eh. Nahibaw ko ka ng babae ng hay-hay mo imong gitanaw dihang parawa ka. Bari, babae, magkutaw na eh. Babae, naunsa man ka eh. Kay naari babae diyan ng hay-hay na. Biyasa mo eh. Tanawa, be, tanawa. Diha to ganina. Nisud na tingali to. Bida sa di mo ay. Kaya paghapak din ng imong gibit-bit tao na. Mabuang ka na madugay. Oh, mabuang gid ka ini ron. Bida. Ako, napugong rabay ako di mo, ha? Napugong na ko sa kagalingon. Di gali ko kagwanta, day O ka na. nyag, di nakakaagwantaon sa mamulayas ka. Pagsulti. Ay, ngonday ko, ang mulayas ko. Ah, hilob da. Bulusot pag yung kang animala ka. So dito! Kanta-kanta rata diri, uy. So dito! Ang surgod, ay, lapag-hapak. Ah, di day ka gusto hapak. Ay, puspus ay. Ay. Manurot na kainit kayo dito gawas. Sa. Init! Naunsa mo kay? Init sa gawas. Dali, manurot na. Yan. Kakapoy. Managag panglimpyo sala. Mana, Ang mga plato. gasa na. Mga bulingon. Nana, wasing pa. Unsa ba? Unsa ba man, be? Ang mga baboy. Lawga na, unsa pa? Awa na. Aw lagi. Pinako naa pa. Sunda ko diri sa kwarto. Iya na pag bida. Dai karon lang ta tao dai kay bida. Kuan kuan ka nang mangutaw pa man ko dai. Oo, bitaw sunda ko diri. Aro utawon ning mga sinina diri sa kwarto. Sunda ko. Mao dai ay kakidot. Inaani sitwasyon na ako diri sa amo taon mo sa kay pagtan-aw ni akong asawa nako baka ako katabang ba nagsalig lang nga wa ko'y trabaho siya dunay trabaho unya. Ay. Ligo magabi nako. Lain ani. Skat. Pisat ako man ni pisat. Ay, ko araw ni mo sawa pero di ka bangon og bragma. Rida, dali na gusto rin maging paibabaw siya. Kaya mag-gusto ko siya natugan. Gusto ko yung anas babaw. Huh? Tuntuan ni, patugtug lang ko. Ah, matik man dayon. Hagok-hagok pa. Ay, robata diha. Kayakan ko ng naong mo. Hindi atik na rin. Ah, lagi. Igham dayon. Tungsa ko dahil. Bangon sa, bangon. Oo, okay dahil. Bangon bo. Natug na ka? Yakan ko ng naong para mo ka. Ha? Yakan ko ng naong ni mo? Huwag man kung duka. Katug lang sa diha. Kay mag-blower pa ko sa akong buhok. Ayan na, huwag na kung duka. Lagi. Kauta ko buko-buko be. Diba? Isin na. Real. Kauta ko buko-buko be. Dali. Bida, bako ligo nga to na, bida. Huwag ka manabol, ligo ka. Bisag di ko maabot akong buko-buko. Di ko kaabot. Kauta Ato na di yung kamot. Dili, di madato. Gusto kong kanang kamot. Di na tinood. Dili dapit. Kumusta naman mo din Luloy? Okay na kayo, Midad, okay ra. Bao ba? Kung sambay na ka, okay. May trabaho ka na din, Luloy. Dad, kapoy kayo. Kapoy, sa ato pa, dako-dako doon nagsweldo. Why sweldo, Dad? Ha? Pagkakidot ba? Kapoy imo trabaho, nawa kay sweldo. Kalakahan imong amo eh. Uy, aro nga ko nun ang imong sinultihan ni Seryo. Mura man sa kag-isog, igding malanggani kag iring. Ay nalaging hugang. Ako ning diskarte. Karo nga nang sinultihan ni mo diha. Taptikan ko ng ubol-ubol ni mo ron, murain mo. Ay, Sige pa dayon. kanong wa man kay sweldo, no? Nagkapoy maghanay mo trabaho. O sa man trabaho ni mo, Daghan, Dad. O sa man naghana. Daghan kayo, manlaba, mahugas plato, maglungag, magluto, laos baboy. Kaut. Ay, kahanggaw ko ng imong amo. At ang pangpagkaot sa buko-buko. Laparuhan ng amo ni mo. Pero sabayan imong amo, ha? Ako asawa, Dad. Oh, ayun na. Ay, kuanggul man di ay ka Seryo. Imong ipalaparo ang atong anak, kuanggula ka, ha? Lumilo. Skili. Tabi. Ayo pag bikil ya, ay pag bilangkad. Laptikan ko ng itlog ni murunguangan ka. Kinikuan ba? Dati diha, Oh. kaya kung mangutana sa atong anak. Hanggaw kay kang dako da. Ayaw pagtingog ha. Oo ka. Ayaw pagtingog ya. Lagi.
Tabi dia. Ako yung anak sa tong anak. Oh. Hanggaw kay kang dako. Ay, pagtingog ha! Oo. Ayaw lagi pagtingog, di ha! Di na bitaw. Ayaw lagi pagtingog! Oo, gang. Di na kumutubag. Ingnan na yung pagtingog! Oo, gang. Ayaw na pagtubag ha! Wa na bitaw. Ayaw na lagi pagtingog! Oh. Ayaw na pagtingog ha! Padunggag ko bisag gamay lang na naglagot na ba ko ha? Naglagot ako. Padunggas ako rin sa bisag gamay lang ha? Lagtik yun ang uni mo, hagtik yun ang uni mo. Ayaw pagtingog! Nasrin ka kaldero. Giingnan na siyang ayaw pagtingog. Tingog na ikaw nga nangigham raman ko. Oh, igam na dito. Sakita na. Di man ka ng kaldero, ha? Di kang kaldero. Gituon na lang, Lolo. Gituon na. Usa, ha? Ikay nagtunol na ng kaldero, loloy? Alisin niya ron siya, Dad. Bidak mo na. Oh, pawa ko diya sila. Pawa ko. Kakumutundog ko anang ikog ni mo ba? Pawa diya! Sa'yo problema mo, pre. Simpatos ba eh? Samo kayo dito. Ha? Ano sa pre? Ano man? Away mo sa bari? Mura lang gwa, pero gubot ka sa lukot. Ay, gubot pa sa lukot. Kapoy ng kaning style pre. Subot mo pa sabot, pre. Kapoy man ka. Ay, kapoy kaning krakis ko sawat. Pidalami abiyaan eh. Unsam ka, pre. Unsa? Sukol, good, pre. Sukol. Hindi mo sa kami sukol, good. Unsam ang taong ka. Ay, sukli yun. Bana ka na. Sugutan ka. Dagugun ka, mare. Unsam taong. Salig lang ko na siya taon, pre. Ha? Siya mo yung trabaho. O, buto na ako, pre. Mas grabe ba akong trabaho. Ay, gawas ng kapoy kay ko. Kay ako mo trabaho sa tanades ba eh? O pag di ko isulto. Receive, no? Pre. Nang ako, palibo ba, pre? No? Hida. Para di na siya makadawag niyo ba? Pagitag trabaho, pre. Nautay akong plano, pre. Ngita ko trabaho. Problema. Problema may mo, pre. Ng-apply ka nga. Huwag kay kwarta. Nya, huwag kay kaplite. Ikaduha. Gasto mo ka mga requirements. Unsa? Pagaya si mong sawa. Unsa man tawag ka? Watag. Di ka taga kwarta. Hindi ay. Uy, unsa ko di ay. Basi gusto si mong asawa nga nalaka sa bahay pre. Basi silusa ka sa bahay pre. Sobra ka siloso, pre. Ultimo taong out of vibe, silos. Di dapat tanahon. Bibo ko da, ha? Palitang sudan, ang tindira babae, di dapat paliton. Di dapat tanahon. Sigil kong duko, god. Yang sudan, di ko kibaw. Maubay kita ko sa tindira. Abi pala ang tindira. Gutom mo yun kay ko. Abi pa lang, ako'y laboy. Na, isurat ulan naman kahimtam pre. Dida. Istoryahin lang ninyo pre. Wala lang. Ikaw, pre. Lisod ka ni kahimtam ako eh. Lisod god. Ipakita nga ikaw may bana. Ha? Ikaw may hari sa inyong kanimay. Unsa mo gawon? Hari. Sukol ka, pre, ha? Nabaw ka nga. Putin ako ang lawa na na. Dila, mao sa gitaw. Mura wrestler. Mao sa Mura gitaw. sumo. Sumo, ari ka to. Nikil ang mga kuan mo. Sagbiha sa nanay, nikil mga bukog aunod. Mao sa Leaking. Tubos ka tambok. Leaking panit. Mao sa bitaw pre. Nya ikaw pre pastilano dako sa bitaw ni Mari Carla eh. Nilagay? Kapay paa ni Mari Carla pre bida. Murag ang imong paa pre nga murag patol imong paa pre. Okay, tinuod ka pa ito. Mao gina, nagabusta na siya. Saliga, siya, na trabaho. Ako, ay trabaho. Mao na diha. Nga, mas dako pa siya nako. Ang araw ko sa bahay. Oh. Ato lang ni kalmahon kay pre. Sabi. Layas lang pre, layas. Layas, pre. Oh. Salig lang na siya, pre. Nga, wako'y laing ka paingnan. Natay pre, duya din mo pre. Sa laktod nga pagkasulti pre. Huwag yun kay ayo para sa imong asawa. Dili, pre. Oh. Tungod siya yung kasilusa, mao na inaanil ang tao ko. Mao nang naglibo ko siya kubaton. Libog, pre. Libog! Oy, seryo. Unsa man doon? Murag doon na may naglago bupikas kwarto. Kamay. Pas ko Ay. nag-awan sa duro, ha? Unya, pasagan na lang nato nga magkarambula na sila diha. Basi kung sa may kabusa kong anak, atoon na to. Hilom na ko rin, oy. Manglabot naman. Pasadyo na sila. Hala, oy, unsa nan to? Padali ko rin. Doon na to. Sabay na. Pamahawa mo! Agay, kami din na ako. Pamahawa mo! Naunsa man ang atong anak seryo? Gawas na. Dali, manggawas Ha? na. Naunsa lagi Ay, ang gawas unsa man? ka. Okay, pagdali ko rin gawas. Dili ko kaagi, pagdali pa awan. Naunsa man dahil ka seryo?
Sakita eh. Isapot ang atong anak. Nga naman, Amo lang. wala ni mo pangutan Sa pagpangutana nga panglabay na mga butang. Kita bitaw ka, maunang hagtok na sang oo. Ay, Dad? Amin ko, Dad. pausan ako anak eh. Daddy, Mami, amin ko. Loy, nakawatwa atong asawa ni Boy. Ha? Ano naman? Kaya na nga murag isapot na lang. Ato. Ablihan ko prutahan kay murag hilom kay sa soda. Day? Diin ka. Day. Diin ka, gikan! Yo ko ila pare pidring day. Pidring day, ha? Kinsa imong gikauban? Kinsa babayan na? Ang babae, wa taon na eh. Ayaw pa maka! Wala lagi day, dito ko ila pare pidring. Pare pidring day. Pagubo! Kubo! Pagubo! Unsa? Oh, mana day, hubo na ko day. Narbay maestra ko hubo. No. Ubuan ang brief ni mo. Ha? Ubuan ang brief ni mo! Hubo! Mabinuang diya ay, unsa matawag ka pa buon tanus brave noon. Unsa? Imo mo rin murag ka kiro, murag sleeping dog taon. Nganong murag ni maho ni brief ni mo? Unsa baho? Murag bahong buwan. Unsa? Ha? May lain ka gikan jerjer no. Tukan kinsa! Kinsa babayan na to ba? Kinsa! Day! Bawa sabot ko asawa eh. Murag sobraan lagi taon, sobra silusa. Basta, angat tanga kong brief lagi, iyag sibot. Super vida. So, matawal na ako siya eh. Palihog, Bam! Nabagi ko niyo be. Nabasa mo na sa Bible, Bam, nga ang brief si Boton. Palihog, masama, nagkakumoy pasulti yun, Luloy. Lord, salamat, Lord. Mama Mary, salamat sa mga paglampo. Okay, Ate Pre! Okay, una sa tanan, may adlaw sa tanan nga namati na mo ron, no? Unya akong pasalamatan di ay ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron, nag-Sepanyawan Herbal Capsule. Sepanyawan Herbal Capsule with garlic. Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutasok sugar. Ayaw gyud si piyata pag-inom kada adlaw gyud. Katuloy sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na danog sa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ini pa diuto ni mo, mawag hapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong imnon, unay ka magkaon sa imong paniudto. Mawag hapon, sa gabi, unay ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadanog sa ka kapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ugalang nga dong na problema, kaayo aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo magkuol. Tuwid kayo na na'y magkatambal, magkaayo, magkapaalibyo anang atong kibati, bahin aning kidney o UTI, kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung guwag ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule, kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon, kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa ato mga kaigsunan nga migamit sa tuwang SED Liniment Oil, thank you, yung kay Newtrans sa paghibog number 1 sa tuwang number 1 nga pala sa Kabisayan ug Mindanao, ang SED Liniment Oil. Thank you, yung kay ninyong tanan, ha? Salamat kayo niya. Naibaw mo ito, ang epektibo kanya ito ang SED Liniment Oil, kay mauni tinuod nga muwagtang sa panood, pamaol, panakit sa kawasan, varicose veins, katul-katul, kutos, kabataan, dapi-dapi, magsakit, buko-buko, atong bagtak na bikugan, haplasal na nato sa SED Liniment Oil, ganar nato mapalit sa butika, di ba kayo giling? Sa butika rin yun ba, Ikson? Butika rin yun na, gibaligya ang atong yan, ay lando na kayo nga sikat nga, nahibaw, ang nagbinos kadaghanan, o nahibaw, ang nagbinos nila, kay, kung ano man, namatunan, namang yun nila, namatunan, yun, nga ang atong settlement oil, epektibo kayo, ala rin yun na ito papalit sa butika. Huwag yun na gibaligya sa gawas mga Ikson, sa butika rin yun na ito papalit, ha? Ayaw rin mo, nais gawas, binuang na, ang settlement oil sa butika na papalit, no? Okay. Udi gali sa Facebook na lang mahigala, bisitahan na ito ang page, Seed Marketing, na i-type na ito, Panyawan Herbals. Okay, kalimot mga higso na atong i-like ang page mahigala. Makita natin tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products, Seed Marketing, mapalit na po na ito sa Shopee, kam. Shopee na ito, mapalit, ha? So mga higso, alita sa Shopee, pero butika, basta doon sa butika. O layo-layo, Shopee na lang ta. Basta, makapalit lang yun, original yun. Okay, wala siya.
Ngapi pag-greet ang ato na mga sukit Oh, si sige, Paminawan. greet, yabi. O taga Palawan po siya Gams. Si Pordilis Sirano sa Kasuntingan Mandawin City. Kilingiga. Si Greg Laborada, das Tapol Talisay sa U-Taxi. Ngigay. Dinos larangan. Kaya tiga doa, pajigitang sore, tiga sin limit, paminaw sa drama. Dinos larangan Gams, sa Luis Carbon ba Gams? Aha. Si Dino Kanyiti, may tagya na. Dahil mo ato yata nito. Ato yata. Ako, sige mo katong ni Inday Berlinda. Ah? Katubang ato ang suki sa Nancy's ba? Sige ko ato. Nancy ka ng Balbakuhan. Lami kayo dito ko. Tanaw ko dito. Nakaon mo. Koy jata Gams. Nakaon po dito. Kami Koy Lisa. Okay. Naman dito mga Repolyo family. Si Inday Evelyn Lariusa Repolyo. Gerald Lariusa, Lariusa. no? Si Jaira, James, Jake, Liam. Thank you kayo ninyo, sir, sa inyong grupo sa Kun Ako ang Pasultiyon. Okay. Senior ni siya ni Pachango sa unang trabaho sa Nancy. Nancy si Tri. Nagbabakuhan. Lami kayo ni mo. Pero buyag lang, no? Gidaan ako akong mga apo dito, Gams. Lami kayo luto ni Gams? Lami kayo babakuhan. Katong kanan ko na ito sa may isip. Ay, maod ay no? Dito. Very good kayo na. Balik kita. Usa ako sa amigo na Gams, diya sa Orel, si Moises Solitario. O siyang misis nga si Neri Solitario. Daghang salamat. Thank you. Bam! Thank you! Ato yung greeting ato ang mga staff diya sa Barangay Multi-Purpose Cooperative dapitan sa may cathedral, no? Ilabi na sa ilahang mga kauban diya nga matupay iminti lang mga atong celebrity ko tiki beauty soap ha kanimo diya Franklin Serenio, Ami Cañada, Susit Marabi, Kimberly Abrigada, Gerald Delgado, Baby Almoceti, Kukoy Ruma og Ninya Gores. Ayaw ka magalimot ha. Sa dili po mamana diha sa inyong trabahuan, sa inyong mga ligo na sa inyong buntag, labi na og ang aga sa tubig nato kadlawon, dito na lang tag pangaligo, dito tang balik og katuog. Gamit nato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Aduna kini mga sangkap nga glutathione o papaya extract nga matupa ang mga dead skin, mo repair kini aron magpabiling tang younger looking og cuties artista. Panalitan ng muna mo blackheads or whiteheads, dito kita sa paggamit sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Unya, ayaw ka mo pagpalit anang gasoroy-soroy, ha? Mahimo mo tara ka mo dito sa butika. Unya, tanawasan ninyo ang tatak at Seed Marketing. Thank you. Okay, Ate Pre. Okay, ang sendo dato kadlaw, Gulyan. Si Dudong Luloy, Ate Pres. Luloy. Ano problema ni siya siyang asawa, Ate Pres. Grabe ka silusa. Bisang tanaw na siya mga babae oron sa panadiha. Silusa siya mga budalat pa yung oras. Luloy. At ka ng kaliro. Yung duklon. Ikaw nagkagbukuls unya, no? Lagi, grabe ka yung asawa, Ate Pres. Mao nang nakaingon siya. Saan din ako asawa? Ako ba rin siyang paundayunan? Di, bam, basahi ko no ko diha. Naabay mabasa diha nga Duklos Caldero, kanang silusa. Asa ko mabasa, Ate Pres? Bam? Ang kining iyang asawa, maldita yun na siya. Bisag kung saon mo, dili siya maikog, bisag naaga ni ang iyahang mga ginikanan, mga duaw sa ila, dili siya magmigkaw bitaw. Nagpakwa ba kasi, nagpahaba ba siya, abay ka na ang mga ginikanan niya, pero dili gud maayo bisag unsa pa nga sitwasyon kung ikaw ang asawa dili gud maayo ang imuhang ipakita nga kinaiya no kay panahon sa ingnon ta ila pagka magtiayon murag siya gihapon mo dominar murag siya gihapon mo magbuot kung ari ka dire sa Sirach 25 versikulo 23 gingon dire ay Sirach 25 verse 23 kadi tayo ha. Ang usa kada utang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon ug subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. Sa ato pa, nagibutan diri nga magsubo pirmi iyang bana ug dili mahimutang hangtod nga masakit kunos kasing-kasing. Kini kinaya siyang asawa mao nga dong pananglitan man gani og mao ni kahimtang sa inyong pagpuyo kanang inayana siguro agud nga pagkita nga imong pagkabara kusag sa tingan sa Cinderland. Luloy. Loy. Usmuna ko Loy ha, paminawa diri Loy Okay. Kung ari nimo basaha sa Sirach 25 bersikulo 23, ang usa kada utang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. Kasakit or kasakit sa uta paglitok maura kasakit sa kasing-kasing maura nga kining bana yun ani
Asa ako naging ulag igulya kay kagani bisan kanyo kanang magabi kanang magkuan sa pangatog. Siya bangon sa. Siya bito may magbuot no. Ipakita ang imong pagkabana dili man sa ingon nga andiro ang asawa. Akong sabot ba nga ipakita sad nga naay panahon nga ang imong tingog paminahon. Dili kang iyaharang tingog mo'y pirming paminahon. Kay kana bitong panahon sa kuan gulyat kanang ingnon tang punga ari lang tas kanang mga gimaton sa magtiayon. Di pananglita ng imong partner gulyat init ugo. Ano panahon na magkuan di ay madilat singan ini matigayon di ay mo Bitaw, lisod kayo. init ugo pareha nga sa istorya nga gulat ako abi ko gulat nga tagsa ka semana kausara man sa mauli usahay duha ka semana kausara sa mauli inigabot ang sipong sa asawa pagdali diha kilibukal na kung kuan linungag Di ba? okay na ka na Bitaw, no? oo Pero katuloy mo amigo ba? Bitag kanabutan kayo, pero mo ingon yung gano'n. Dong, init lagi kayo. Bayot! Lahat mo itong istorya sa ko, amiga, Gulyat. Kana ko, amiga, siya mo'y sumbungan sa kahimtang siyang amigo nga bagong naminyo. Siya 36, ang iyang asawa 17. Anya? Ari siya mo sulti sa akong amiga. Nga nagmahay ko sa kaminyo, kay mura mong pinugos. Kaya ko nung asawa nga nag-inadong 17, why ibang taagan? Di may. No, unya sa katapusan sa linya, ningon sa day, lagot ko. Nga naman siya, di ba si Brani mo nga magtingog? Di ko na magtingog. Di magtingog. Kaya ko nung panahon sila ang pagkamagdiayon. Ano man? Why ka lang Di ko na preno. O sa tiyo, marag na atin naman primero gahi. O iba man ibaw, hindi akin naman. Salamat ko. Salamat ko. Wala natin talaman noon. Kula ko ang puzzle, Tihon.